angay ug matarong gayud nga kitang tanan magmaya tungod sa gasas kinabuhi, sa gasas kinaiyahan. Ug nini usab nga panahon sa Pasko, nagapahinumdum kanatong tanan nga ania nagpakatawo ang atong manunubos alang usab sa atong kaluwasan. Gikan dinhi sa sangguniang pangungsod sa Uzamis, tuguti nga mupaabot kami sa among pagtimbaya kaninyong tanan. Namong mga kaigsuunan, ubos sa panghinaot nga ang atong tuig 2022, usa ka tuig nga mabulukon, malampuson, ug luwas kita sa tanang mga katalagman. Hinaot paunta nga atong masinati ang gugma sa Dios sa usag-usa dinhi kanato. Ipabati usab nato ang atong gugma ngadto sa atong mga kaigsuunan. Merry Christmas and a Happy New Year kanatong tanan.